back-to-back ka insidente sa pagkalumos ang nahitabo sa Negros Occidental ug sa Leyte. Usaan nila hubog nga nahulog sa kanal. Ug sa Davao City, gidepensahan sa local government unit ang ilang aksyon bahin sa clearing operation sa Bangkerohan Public Market niadtong Miyerkules. Mubalita kanato bahin aning tanan si Ian Melesio gikan sa The Freeman Banat News. Wanay kinabuhi ang 27 anyos nga mananagat nga si Ronelo Bingel sa dihang napalgan sa Pasil Manligis, Barangay Vito, Sagay City, Negros Occidental. Pasado alas 8 niadtong Huwebes sa gabi, nanagat ang biktima kauban ang iyang amahan sa dihang kalit kining nawala. Naabtan na lang utungang gabi sa pagpangita sa iya ang iyang amahan apan wa na gyud kini makit-i. Pero pagkasunod adlaw kagahapon sayo sa kadlawon, napalgan iyang lawas nga naglutaw sa baybayon sa mga sakop sa Coast Guard ug local rescue team. Sa pagkakaron, gitangtang ang anggulong foul play pero magpadayon gihapon ang investigasyon. Alas 5 sad kagahapon, nakitang galutaw na ang patayng lawas sa usa ka construction worker nga si alias Kenneth, 50 anyos, diha sa irrigation canal sa barangay Santa Elena sa Tanawan, Leyte. Ang iyang mga parente miingon nga katapusan siya nakitang buhi, nag-inom kini og bino sa usa ka tindahan sa lugar nga mga alas 9 sa gabi nitong Miyerkules. Naapadaw yung mga residente nga nakakita sa iya nga nagbarag-barag sa kahubog samtang naglakaw pa uli. Walay nakabantay nga natagak na dahi siya sa irigasyon o posibleng dito na kini nalumos. Unya sa barangay Aldeguer sa Sara, Iloilo, nitipas sa kasugat nga lane ang usa ka SUV nga naay sakay ng upat ka mga lalaki niadtong Huwebes sa tungang gabi. Pulos mga hubog ang sakay sa SUV nga pulos tanan senior citizens. Dali silang gitabang sa mga nakakita ug gidla sa Tambalanan, pero dead on arrival na ang driver ug ang usa sa mga pasahero. Nagpaalin pa usab ang laing duha nga naa karon sa Tambalanan ug gipaabot pa nga muhatag sa ilang pamahayag bahin sa naitabo. Swerte na lang gyud nga way napagang laing motorista sa mao insidente. Unya sa Cebu City, dako ang pagtuo sa National Bureau of Investigation nga giadlaw-adlaw og torture ang inmate nga namatay sud sa iyang silda sa Cebu City Jail Male Dormitory ning simanaha. March 25 sa diyang nadakpan ang 37 anyos nga PDL nga may kasong statutory rape. Human siya niikas padung sa Manila apan didto pa lang sa Pantalan nadakpan dayon siya sa mga pulis. Pero niadtong April 26, nakit-an kini sa sud sa iyang silda nga wala nay kinabuhi. Sudden cardiac arrest daw ang gibutang nga cause of death sa attending physician. Pero niduol ang pamilya nini sa Commission on Human Rights o sa NBI, humando na sila mga nadawat nga report nga gikulata kini sukad pa sa iyang pagsuhod sa mga prisuhan. Sa gihimong autopsy sa NBI Medical Legal, nakita nga doon na siya daghang mga bunog sa batiis nga gituohang tungod sa pagpadol. Naasab siya daghang mga bunog sa nagkalain-laing parte sa iyang lawas. Ang Medical Legal sa NBI niingon nga base sa gidaganon sa iyang mga injuries, dili lang kausa siya gikulata tungod kay gituohan nilang giadlaw-adlaw siya pagbunog. Ang BGMB National Headquarters mingon nga naghimo sila karon og investigasyon ug manubag ang angay nga manubag. Unya sa Davao City pod, gikondinar sa kilusang Mayo 1, Southern Mindanao ang naitabong karambula atol sa road clearing operation sa Ancillary Service Unit o ASU sa Davao City LGU diha sa Bangkerohan Public Market niadtong Miyerkules. Mura daw og walay pagbati o simpatiya ang mga clearing team kay daw gitratar nilang mga kriminal ang mga pobreng tendero sa merkado. Dili sab daw ni ang unang higayon nga nagkatensyon sa operasyon sa ASU. Panawagan nila karon sa Davao City Government, ipahunong dayon ang tanang clearing operations nga ang gipuntarya ang mga market vendors nga wa moagi og konsultasyon. Pero ang LGU pabiling ni Barog nga kinahanglan gyud ipatuman ang mga patakaran para sa hapsay ug patas nga pagpanginabuhi sa mga vendors sa merkado. Naghimo na sab sila og investigasyon kabahin ani. Atol sa operasyon gipangsakmit sa ASU ang mga paninda sa mga vendors nga wa sa hustong lugar diha sa palengke, pero wa mosugot ang mga tindero maong nagkagubot. Sa pagkakaron, padayon ang pagsabot-sabot sa duha ka habig. Kapatid, para sa 1PH, Ian Melesio gikan sa The Freeman Banat News.